Teacher Dare. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Dare. Magtuon ta karon unsaon pagsulat ang mga litra, gagmay ug dagko. Pagkuha mo sa inyong lapis ug papel. Magsundog mo ni Teacher Dare ha. Sige. Sunod mga bata, magtuon ta unsaon pagsulat ang dako o gamay nga litrang L. Okay, tanawan ninyo ha. Inganion pagsulat ang dako nga litrang L. Isa pa. Tanawan ninyo. Karon, kamo na lang di isulat ang dako nga litrang L. Very good. Sunod, tanawan ninyo insaon pagsulat ang gamay nga litrang L. Isa pa. Sunod, kamo na lang bi isulat ang gamay nga litrang L. Very good mga bata. Mao to siya ang dako o gamay nga litrang L. Nga iyang tingog Magtuon kita sa litrang L. Yang tingog litrang L. Tingog Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa litrang L. Lollipop, lace, lampara, luwag, linya, lapis, lata, mga buluhaton. Butangi og star ang mga hulagway nga naay tingog sa Sunod, pilia og lingini ang sinugdanan nga tingog sa matag hulagway. Karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang L. E padayon ang pagsulat sa litrang L sa linya.
Daghang salamat! Bye-bye!